Maayong adlaw kaninyong tanan, sama sa gihapon aniya ako ang imong sulugoon nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Karon espesyal kay kita magselebrar sa pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Apan ato usab nga hinumduman nga siya mibanhaw. So sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ko sa mga tawo nga mitabang nga kita makatuon sa balaang pulong sa Ginoo. Kay akong kalipay usab nga kamo mahibalo sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong amahan, ang atong Ginoo nga magkauban kanato karon. Magampo kita. Amahan nga langit nun, daghang salamat nga imo kaming gihigugma. Tungod sa dako nimong gugma, imong gipadala ang imong bugto nga anak. Aron nga siya mulukat, iyang bayran ang among mga sala. Nga unta kami ang mubayad. Ginoo, daghang salamat nga walay laing makabayad kundi siya lang. Kay siya ang pinaka-perfect. Perfect offering. Perfecto nga halad. Daghang salamat nga dili na kami maghalad. Kay ikaw ang pinaka last na kumpleto mo na ang paghalad. Hinaut po ang Espiritu Santo mao'y mag-abri sa mong kasing-kasing karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Magsugod na kita. Mag-review sa atong gitun-an sa usang semana sa kapitulo sa sinulat ni Lucas, kapitulo 22. So guys, naana ba mo sa sinulat ni Lucas sa 22? Mag-review lang ta. And then hopefully makaadto kita matapos nato ang 23, kapitulo 23. Okay. Sa 22 atong makita dito nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagplano na batok kang Hesus. Unsa man dining adlaw, kinahanglan dili nato malimtan nga kining adlaw kini ang pinakadako nga selebrasyon. Unsa man ni? Fiesta sa pagsaylo. Nahibalo na mo og unsa ning dako kaayong fiesta celebration pagsaylo. Dili na siguro nako explicar ang sunod nga fiesta nga gikombinar. Fiesta sa supas nga walay patubo. Kahibalo na mo nganong dako ning celebration. Okay. So sugod sa pag-review, we will continue the review. So then si Judas, miuyon si Judas sa pagbudhi kang Hesus. Kadaghanan nato nahibalo na. And then nangandam si Hesus sa pagkaon sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Mao ni the Last Supper. Mingon siya nga hinumduman ninyo ako, dili nga magpatayo mo, magpakuan mo dako kay balay nga ngalan Hesus, kung dili kining katapusang pagkaon nato inyo ning hinumduman, inyo ning himuon. And then nagtuon sa ang panihapon sa Ginoo, nagkaon sila didto. And then versikulo 24, ang paglalis kung kinsang labing dako. So kini mga tinunan naglalis sila kung naa nang gingharian ni Hesus nga sila mahimong sikat mga pangulo. So miingon si Hesus kung kinsa toy gustong mahimong leader, kinahanglan mahimo siyang servant. Mao na kadaghanan kanato mahimong leader, dili kita mahimong servant. Pero ang principle ni Jesus, if you want to be a leader, be a good servant. And then si Jesus nagpasidaan ni Pablo nga ilimod niya, ni Pedro pala, nga ilimod niya sa ikatulo, sa dili pa magtuktugaw og manok og ikatulo, iyang ilimod ang atong Ginoong Jesucristo.
Unya nagampo si Jesus didto sa Olibo. And then ang pagdakop kang Jesus. So kini nabalumog unsalan ni kini ang espada. Ngano man ning espada? Kay si Pedro putlon ta niyag liog katong servant sulugoon sa pinaka high priest. Maayo kay nakaduko, wala maigo ang liog, ang dalunggan ang naigo. So giayo ni Jesus ang dalunggan. And then gidakop na si Jesus, paghuman didto giimbestigar gabi, giimbestigar siya sa kini sa huy business sa gabi, giimbestigar hangtod sa buntag. O giimbestigar siya sa Sanhedrin, kining law making body sa ilaha, mga mga sa Congress. And then si Pedro iyang ang prediction ni Jesus nga imong iya siyang gilimod siya. And then sa versikulo 66 atong basahon, magsugod ta dinha. Sa pagkabuntag na, this is Friday morning. Nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari. Ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug gidala nila si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Karon giimbestigar na si Jesus sa verse 67. Sultiha kami. Mingon sila, ikaw ba ang Misayas? Mitubag siya, konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. O kung pangutanon ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tawo, maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Verse 70, ug miingon silang tanan, ikaw ba gayud di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, giingon ninyo nga ako mao. Unya miingon sila, wala na kita magkinahanglan pag mga saksi, nadungog gayud nato gikan siyang kaugalingong baba. Unsa may ilang pagsabot nga si Jesus miangkon nga siya nga siya anak sa Ginoo, nga siya Ginoo. O kay balumog unsay penalty kung muangkon ka nga ikaw ang Ginoo? That is blasphemy, kamatayon. Kay miangkon si Jesus nga siya ang Ginoo. Wala sa mingon nga akong Ginoo, apan miingon siya nga ako ang anak sa Ginoo. Silang tanan didto 2000 na katuig karon nahibalo, nasabtan nila nga si Jesus miingon nga siya ang Ginoo. So moadto na kita sa verse sa kapitulo 23. So mao ni atong pagtuo na. Si Jesus giimbestigar ni Pilato. Ang tanan mitindog, ang kongreso mitindog o gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato. Kadaghanan nato nakadungog nagkinsa man ni si Pilato. Si Pilato mao ang gobernador sa Judea nga appointed ni siya sa emperador sa Roma. Kini siya daghang mga record nga siya nagpatay og tao, mga sundalo niya kung gamay ang sayop patyon dayon. So isog ni siya nga gobernador gidala nila. Nganong gidala man nila si Jesus sa gobernador? Kay naay balaod sa mga Romano nga ang mga Hudiyo dili makahatag og sentensya og kamatayon, dili sila gikuha na. Ang Romano lang, ang gobernador lang ang makahatag og death penalty. So mao nang ilang giadto didto. Og didto gisumong nila siya. Sa versikulo 2, miingon sila, hisakpan namo kini tawhana nga nagpasalaag sa atong mga tawo
ug nag-awhag kanila nga dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador, ug mianggon siya nga mao ang Misayas usa ka hari. Mga fake news, mga piki ang ilang accusation. Si Pilato nangutana kang Hesus, ikaw bang hari sa mga Hudiyo? Si Hesus mitubag, giingon mo. Unya, mingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tawo, wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tawo tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea ug unya nagpasiugda siya kagubot sa mga tawo tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea unya milibot sa tibuok Judea ug karon aniya na dinhi. Si Hesus sa atubangan ni Herodes, pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya, taga Galilea ba kini tawhana? Og sa pagkasayod niya nga si Hesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Hesus ngadto kang Herodes nga dito sa Jerusalem ni adtong panahona. Kinsa man ni si Herodes? Ang papa ni Herodes mao si Herod the Great, ang bantugan nga Herod. Katong pagkatao ni Hesus, ang papa niya ang hari, si King Herod. Kini si King Herod daghang asawa, daghang anak. So kining Herod karon maoy hari dinha sa Galilea. Versikulo 8, nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Hesus. Kay nakabalita man siya, may tungod kaniya o dugay na siyang nagtingwa sa pagpakikita kaniya. Nangandoy usab siya nga mutan-aw kang Hesus nga maghimog milagro. Daghang kayong gihimo ni Hesus nga milagro. So, na-captivated siya. Gusto niyang makita. Busa, gipungutana ni Herodes si Hesus, bahin sa daghang mga butang apan, wala gayon mutubag si Hesus. Ngano man siguro nga wala man siya mutubag. Nakita siguro ni Hesus nga bisag unsa pa ang iyang isulti, dili siya makakonvincer. Di sirado ang ulo. Na may mga taong ingon ana, siradong ulo, bisan unsaon nimo pag-explicar, dili gyud na maminaw. Nakadungog sila pero dili makasulod sa ulo. Mao nang si Hesus wala mutubag. Versikulo 10, midol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong bato kang Hesus. Unya gibugal-bugalan siya o gibiay-biayan ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bisti o gipadala balik kang Pilato. Wala man siya makuha nga sa investigasyon niya, wala siya makuha nga kinahanglan patyon si Hesus. So dili siya makahatag og sentensya. Niadtong gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato nga kaaway kaniadto. Si Hesus gihukman nga patyon. Versikulo 13. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo ug mga tawo. 14. Giingnan niya sila, inyong gipadala dinhi kanako kining tawhana, ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tawo. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan nako nga dili siya sad-an sa iyang bisan unsa sa mga dautan buhat nga gisumbong ninyo bato kaniya. Wala siya makuha. Nahibalo si Herodes sa truth, sa kamatuoran, unsa man siguro iyang buhaton. Aduna ba siya ay lig-on nga pagkatao nga mutindog sa hustisya.
15 si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay gipadala man niya kining tawhana balik kanako. Wala siya nabuhat nga angay sulutan sa kamatayon. So kabalo siya og unsa ang balaod. Busa ipalatos ko lang siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya. Si Barabas maoy buhii. Si Barabas gibilanggo gimikan sa usa ka pag-alsa revolusyonaryo si Barabas sa mga tao og nahitabo sa syudad og tungod kay nakapatay usab siya. So killer ni si Barabas. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya, ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. 22. Sa ikatulo kahigayon miingon si Pilato kanila, apan unsa bay sala nga iyang nahimo? Wala man siya sala. Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian. Apan nagpareyon sila pagsinggit og namugos nga si Jesus ilansang gayud sa cross og milampos gayud sila sa katapusan. So nahibalo si Pilato sa katarungan, sa tinuod, apan tungod sa pressure. Wala siya backbone, sa in English pa na backbone. Wala siya kabalo siya sa hustisya, pero wala siya kusog, wala siya kursunada nga mutindog sa hustisya. Busa gipahamtang ni Pilato kang Hesus ang silot nga ilang gipangayo ang kamatayon. O gibuhian niya ang tao nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpangubot o pagpatay. O gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang gusto. So gibuhian ang usa ka tawo nga revolusyonaryo o killer aron si Jesus ang patyan. Si Jesus gilansang sa cross, versikulo 26. Samtang gidala nila si Jesus, gisugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cyrene sa Cebuano Cyrenaica. Kini duol ni sa Libya, taga Libya ni siya. Nagpadulong sa syudad gikan sa balangay gawas sa syudad. Gidakop nila siya o gipapasan sa cross o gipasunod kang Hesus. So, unsa may natabo paghuman sa investigasyon, paghuman sa sentensya. Ilang gipapasan si Jesus sa cross. Mga 35 ni kakilo. O ang ilang practices dito, ang ilang samtang alsa sa cross, nagpasan sa cross, ilaning ipatuyok sa tibok lungsod aron ang mga tao makakita nga kung kamo magbinuang sa Romano, kini inyong makuha. Og so mao na pagkahuman ilang ilansang si Jesus sa daplin sa dalan aron nga makita sa daghang mga tao nga mahadlok sila nga moalsa against the Roman Empire. 27, may dakong panon sa mga tao nga misunod kang Hesus ug ang uban kanila mga babay nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingay si Jesus kanila ug miingon, mga babay sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay muabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babae nga dili mga anak, ug ang mga babae nga wala makapanamkon, ug ang wala gayud makasuso sa mga bata, makapasuso sa mga bata. Mao kadtong panahon nga ang mga tawo moingon sa mga bukid,
pangatumpag ngari kanamo ug ngadto sa mga bungtod tabuni kami. Kay kon kining mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kay mahitabo kung laya na kini. So unsa ba ibot ipasabot ni Hesus didto? Naglantaw usab siya kung unsay mahitabo ni ining mga tawhana karon. Kaysa AD 70, mga duol 40 ka tuig, ang tibuok Jerusalem gubaon sa mga Romano. Versikulo 23, sa pag-abot nila sa dapit nga gihanlag ang kalabera, ilansang nila si Jesus og ang duha ka kriminal, ang usa didto sa iyang tuo ug ang usa sa ilang wala. Gilansang si Jesus sa alas 9 sa buntag sa lugar nga Kalabera. Sa pag-adto namo sa Jerusalem sa Israel pila na katuig karon, amo ning nakitang lugar nga Kalabera. Unya miingon si Jesus, kini ang pito, the last words of Jesus, pinakatapusang sulti ni Jesus. Akong isulti ninyo kay wala isulat ni Lucas ang tanan. So mao na giingon, amahan pasayloa sila kay wala sila kay balo. Una, ang sunod, karong adlaw muuban ka kanako sa paraiso. Iyang gisultihan ang katong kriminal nga mituo og misalig kaniya. Minsa karon dayon muuban ka kanako. Dili ka na makulat og pila ka gatos ka libo ka tuig, kundi karon dayon. Mao na maayong balita. 3, sa dito siya sa cross, wala pa alas 12, miingon siya ni Maria, inahan, tan-awa ang imong anak. Anak, tan-awa ang imong inahan. Giintrigo ni Jesus ang iyang inahan nga mahal niya kay husto. 4, amahan, ngano nga imo akong gibiyaan, ngano mo akong gisalikway. Sa ilang sinultian, miingon sila, Ilay, lama sabachthani. Miingon siya, amahan, ngano nga imo akong gisalikway. O nganong imo akong gibiyaan. 5, miingon si Jesus, nauhaw ako. Paghuman na ni o mga alas 3 na ni. 16, miingon siya, natapos na, kumpleto na. Kumpleto na ang iyang misyon, nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang kadimo ug alang kanako. Miingon siya, amahan, ang pinakakatapusan, amahan, akong itugyan ang akong espiritu. Namatay si Jesus. So matoy yung palabra 7 na palabras. Unya og versikulo 35, nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon kung siya mao ang Misayas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya aslom nga bino o giingnan, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa cross, gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. So maunay ilang maunay kung ikaw ilansang sa cross, kung unsa ang kaso, ilang ibutang sa itaas sa cross. So ang accusation nila ni Jesus, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, may BI kaniya. Dili ba ikaw mao ang Misayas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Aniya kita dinhi gisulutan sa maorang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato
kay tukma man kini sa atong nabuhat apan siya walay sala. Og miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Nangayo siya og gi-recognize niya ang atong Ginoong Kristo. Nakita niya nga kini siya makapasaylo sa sala, nga dalhon siya. Unsa may sulti ni Hesus? Miingon ba si Hesus nga, sa sunod tuig, sa 5,000 ka tuig, dalhon ka na ako. Kini guys, importante kay ang gisulti ni Hesus. Miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw. Karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Maayong balita. Nakita ni Hesus ang nga kinahanglang mapasaylo siya, nakinulsol sa sala. Nakita niya nga si Hesus lang ang makaluwas. Nakita ba ninyo mga kaigsuunan nga si Hesus lang ang makaluwas kanato? Og nagpikas ang tabil nga nagbitay dito sa templo 45. Unya kusog ang tingog misinggit si Hesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Unsa may nahitabo? Gikan sa alas 12 og alas 3. Alas 3, mingit-ngit ang kalibutan sa 3 ka oras. Ngano man siguro sa 3 ka oras? Mingit-ngit, walay adlaw, mga makita. Tingali. Nga ni anang 3 ka oras giantos ni Hesus ang atong mga sala. Ikaw ug ako unta ang makatilaw sa suko, sa galit sa Ginoo, sa iyang wrath, sa in English pa na. Apan dili nato kaya na. Miingon si Hesus, ang akong misyon nga ako ang mupalit, akong kuhaon ang kasuko sa Ginoo, ako ang mag-antos kay akong gigugma kamo. Walay laing makaantos sa kasuko sa Ginoo. Ang tao dili kaya niya. Ang kasuko sa Ginoo gihatag niya sa iyang anak. Kay walay makaantos sa suko sa Ginoo kundi ang Ginoo usab. Kini akong aduna ko iistorya ninyo. Dinhi sa Amerika, dinay nahitabo. Nga usa ka babae adunay problema sa giimbestigar kay adunay problema sa iyang pag-drive. So miingon ang judge, guilty ka? Miingon ang babae, Senyor Huwes, guilty ako sa akong gihimo. So miingon ang huwes, kini ang penalty, 5,000. O pagkahuman og hatag sa sentensya, ang judge nanaog, iyang gihalukan ang babae, iyang gigakos, iya diyang anak. Og miingon siya, magbayad kag 50, apan wala kay kwarta, ako ang mobayad. Siyang nagbayad sa iyang anak. Maunay gihimo sa amahan. Maunay gihimo sa amahan sa anak nga instead nga kita ang magbayad, siya ang nanaog dinhi sa kalibutan aron nga siya ang magbayad sa imong sala ug sa akong sala. Walay laing makabayad, siya lang. Siya ang perfect na pagkatao. Wala nay laing mga halad. Sa unang panahon, may nadungog ako sa bata pa ako nga naay mga tawo nga muhalad og mga pagkaon didto sa kahoyan. Wala ko kay bulungano, nakadungog usab ako sa high school ako. Sa adlaw sa mga patay, ang mga incheck muadto didto sa lubnganan. Magdala sila og mga pagkaon, mga pansit, mga humba, mga lechon. Ug pagkagabi mo lakaw sila. Kami usab mga teenager, mga high school, muadto mis lubnganan among kuhaon among kanon. Dili maayo tong among gibuhat.
ang mga Hudiyo usab maghalad sila sa karnero aron nga matabunan ang ilang sala. Ang makasulod lang didto ilang patyo na ang dugo ilang ibutang didto aron nga ilang sala ni anong tuiga mawala matabunan. Og ang pinaka high priest moadto sa Holy of Holies, ang pinakabalaan nga balaan, ug siya lang makipagsulti sa Ginoo kada tuig na. Apan si mingon si Jesus kompleto na, wala na. Og nahibalutas atong pagbasa dinhi nagisi kay adunay separation. Ang asa lang makaadtong tao, di gyud walay makasulod dito sa Holy of Holies, sa balaan nga balaan kayo. High priest lang. Silang ang high priest makipag-istorya sa Ginoo, magkapangayog pasaylo. Apan karon nagisi sa pagkamatay ni Jesus, nagisi na ang buot ipasabot ang mga tao sa Ginoo. Pwede na makadiretso sa pagsulti sa Ginoo tungod sa gihimo ni Jesus sa Kalbaryo. Versikulo 46, ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo o gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanan kailan Hesus lakip ang mga babae nga misunod kaniya gikan sa Galilea nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nanghitabo. Si Jesus gilubong, may tawo nga gingalag Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Maayo og ligdong siya nga pagkatawo og nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labawong hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. 52, miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya panapton nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa pangpang sa bato. Usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Sa among pag-adto didto sa Jerusalem, nakita namo ang gilubnganan ni Jesus. Ang mga babae misunod kang Jesus gikan sa Galilea, mikuyo kang Jose og nakita nila ang lubnganan nga giunsa paghimutang didto ang lawas ni Jesus. Guys, dinay usa ka libro nga paghuman sa 600 years nga namatay si Jesus. Kini mga tawhana miingon, si Jesus wala ba namatay? Gilinlang lang mo sa Ginoo. Buhi si Jesus, lain ang gipatay. So mao na yung naay mga tao, mga grupo sa mga tao miingon nga si Jesus wala namatay. Pero dinhi atong makita nga namatay gid si Jesus. Unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdihog sa iyang lawas. Nianang adlawng igpapahulay na mahuli sila, sumala sa gisugo sa balaod. So kadto Biyernes, and then Sabado, and then Domingo sa buntag, mubalik sila. Ilang tan-awon unsay may tabo didto. So mga kaigsuonan, kini ang maayong balita nga gikuha ni Jesus ang atong sala. Siya napakamatay. Unsa may imong buhaton. Kitang tanan nakasala, kung wala ni buhatan ni Jesus, wala kitay kinabuhing katapusan. Unsa may inyong desisyon karon? Nahibalo kita nga si Jesus makapasaylo sa sala. Si Jesus makahibalo kita nga dalhong kita niya kung kita makinulsol. Nagaampo ako nga kamo makadesider nga ihatag ang inyong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo. Daghang salamat nga imo kaming gihigugma. Dili na kami makakitag laing gugma
nga mas labaw pa sa imong gihimo, ikaw lamang. Ginoo, tabanga kami nga among ihatag ang among kinabuhi nga na kanimo. Hinaot wada nga kami makaselebrar karon sa kalipay sa imong gihimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.